Ayusa nakasuway na bamukutan aning butong. Sagulan na yun og kamunggay, di pod matabas-tabas. Porteng ayusa, parisan na yun aning sinugba nga tinabal, ibahog na yun sa kanon nga mais. Sulpak, nasudlan na pong pabawnan sa mga singgaw. Wanay daghang pasundayag, lahos. Di napunta. Sugdan na nato. Tirada na sa dagmatukob na to ron. Kay medyo kimot-kimot man ang panahon. Grabe, hastang pagkalamian naman ihigop og sabaw ron. Lahi ra bagyo na ka na magdagom-dagom ang panahon. Kay mangita jug init imuhang pabawnan ba. Apiki pa man kay ni nagsuroy-suroy sa daan na nagsugkong man. Labaw pang gitugnaw sa tuwa. Ato alang sa ning tanugan para makatubo siya og gamay ba. Mapingis man sa taan ning kadaknuna. Kay kuwang pa man sa tanog ato mga binuhi. Arita sa butong, gisak-an na sa usa ka singgaw ni og butong. Nakadesisyon man ang usa ka singgaw nga mag-utan kun og butong sa gulan og kamunggay. Ato aning testingan og ayos ba. Kay duha ra man kabuk nakuha sa usa ka singgaw. Gipulihan na da sa usa og saka. Ato atong punan ang duha ka buok kay gamay ra kay to siyang malugit. Ato ang daghanon og unod atong utan. Katong ikuha di ay. Makuan sa dito ba? Pagkahuman nato kuha og butong, ikuha na po na sa usa ka singgaw di og kamunggay. Bintahag yun ning naata sa bukid kay makakaon gyud tag mga presko. Matik pagkahuman og kuha, gitabangan na nagharos da sa duha ka singgaw. Grabe ayusa ni, lapyo kay nga kamunggay. Pagkahuman, gimaneho na nagbuak sa usa ka singgaw ni atong mga butong. Ato ning iyabo sa sudlanan atong sabaw. Kanira man sa isabaw nato og balik unya, inigluto nato. Dayon pagkahuman ato day nang lugiton di ang mga unod. Daog na ning unura. Bahalag sa bayluwag pa. Pwede na ni masagol sa tong utan. Sakto kayo ni higupon ng utana. Kay naglain-lain ang panahon ba. Taliwanon. Grabe pagkabaga og dagom sa bukid. Diferensya ra jud kayo og arita sa probinsya. Lahi ra jud kayo og ato ka sa city. Marelax gud imong mga hunahuna og ari kag probinsya. Daghan pa kang makita nga mga hayop. Makalingaw ra sa diri ug ari ka magpuyo sa bukid. Magtan-aw ta sa tong mga binuhi. Dili gyud ta layon tungod sa kadaghan nila. Kani man untay nindot nga kamunggayan pero unya na sila. Ato asa na silang patubuon. Gihalingan na sa usa ka singgawng nilargo para magtak-ang nata para atong utanan. Pagkahuman ato na ni ilunodan atong butong. Ang sabaw nga atong gamiton. Kanira pong sabaw sa atong butong para wala gyud mausik ba. Ato asa na siyang pabukalon para mahumok ang butong og gamay ba. Di ara ato nang ukban. Ayos mi bukal na. Matik, ato asa na siyang timplahan, ato na siyang buyukan nato aning magic lami. Pagkahuman, abutang po na nato gamay nga asin, ato na siyang ikutaw-kutaw para masagol jud ba. Dayon ato na ni isunod og lunod atong hinaros nga kamunggay. Grabe pagkaayusa, pagkadaghana sa tong kamunggay. Ato siya na siyang pataod-tauran, samtang wala pa nato gihaon. Ato sa ni kakhaon ng baga para ato ang sugbaan na ni ato ang tinabal diri sa bukid. Kani gyud mang ipares basta magutan-utan ka. Lami mangug kayo ang utan, basta na kay ukit-ukitan ba. Diri sa bukid, mabuhi ra gyud ka, basta dili lang ka himilian sa mga nakaila ning tinabal. Grabe gyud pagkaayusa ani basta utan na hingisgutan. Sa mga nakarelate ra pud aning tinabal, nga grabe gyud pagkaayusa ipares sa mga utan. Maura sa nitok bunonon sa mga singgawong diri sa bukid. Dili man kay sa ingon nga vlogger ta, daghan na ta og kwarta, yang makapalit na tag bisag unsa. Daog na kanintok bunona para sa tuwa. Anad naman ta, makatokob lang tag katulo sa usa ka adlaw. Aw daog na. Ato na i-plaster atong sausawan, suka nga tuba. Aw sakto kay na isawsaw atong tinabal diri sa atong suka. Pinubre ra gud ni atong tukbunonon. Pero sige ra, makabusog naman sa ating tukbunona. Bisag simple ra. Ato na ni hukaron atong utan nga butong. Ato na day pangbahog sa tong kanon nga mais. Pagkahuman, wa na daghang pasundayag ato sa ning tukbon, kay daghan nagkamot nga namunit. Ola, habab. Waiting daw. Oral. Bukal ngayon, may putahe. Oh, Ya. Ayan. nagsang binuro. Hindi dito eh. Habhab singgaw mo no. Oh. Apel habhab singgaw re. Ha? May singlan tayo diba? Habhab yung nasingaw. Ano kayo? Wow. Binuro. Sandali Bumulog sila doon. Usaw ko. Atihan. Sabi na mo ito pag may rag mapunan. So ibig na kong kaon eh. Kung siya eh. May. Grabe ting parago. Jen! Habab ting parag Jen! Sabaw. Sabi. Gabi. Tanay sa sabaw. Dabo tumaya. Oh. Ya. Lubes. Luba ko. Munuro. Ano na ulim ka ang siren? Siren si Taso. Saan nyo? Ay sa binuro. Tinabal. Butong, labi. Okay. Absino sa itong usakabang hinggang. Bisi. Yun na niya.
Alok. Wag na ko na yung gano'n. Bugno din mo. Oh, Nani magikahan din sila. Nani nagbugno ito. ilugan ng iro ng sigang. Tong. Grabe ah. Baka matahin eh. Hindi mong gayang. Ayos na sudlan ng pabawnan sa mga singgaw, porting pagkaayusa. Ayos raman sa day ang butong utanon. Testingin ninyo, lami isag kayo. Mag-shoutout sa ta sa itong mga singgaw. Shoutout kang Ryan Parilla from Bugo Cable Service, kang Tram Alegre sa Batang Vlogger, kang Brendo Pairat Gabi sa Pasaan Family, kang Maricel Ortiga Canilio, kang Bergs Ann, kang Moncheng Gukong, kang Cyril Dueñas, kang Koykoy Custodio, kang Ahado Anyiro Luina, kang Dodong Nibay, kang Gisir Alin Sonorin Bacos, kang Johnny Pantilgan, ug si Quintoko. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa tong latest upload. At tulo ta magkuag 15 comments sa tong shoutout. Dire lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ng video para mas daghan pa tang matukob. Usa na to tapuson ang atong video mga singgaw. Magduwa sa tag kaning makakwarta ta. Kini piti, skatir. Ali Mir. Skatir. Pilipos na nimo. Awa, 100. Lo, dako pustos ka na hano. Kini basta mo paldo lang ni Ron. Tak, dako 100 bigid. Barato jud karon ani. Lo, siguro. Kuno testingan ko no. Testingan ko no. Basta swerteon lang. Lo, kaya sa. 20. Queen, 60. Porte. Toporte. Speed. Jack. Okay. Well, sintos. Puni. Ay, wa gid. Dah. 640. Kini. Wah. Queen, piti. Sabi na. Lo, gi. Silukso. Windows. Dapat yun. Uno. Grabe. Bell City. Nice, scatter mo yun. Scatter po yun. Patay, ang scatter mo yun. Ayak ayos. 10,000 na. Lo. Gila mo daw? 10,000. Hindi. Puni. Ano ba yun? Kaya sa. Tara. Wah. Demon. Ay, wag. Grabe pala daw mo. Siguro sa atong sa gatos nga gipusta 11,000. kada og tag 11,000. Nakuag daog ka na hano. Ngang tanawa ako 100. Abot og 11,000. Usa may nga nanduwa aday. Amo ni ang Apaldo 888. Asam tam ka kog link po na na. Siyempre, kung gusto ka, i-click lang ang link sa comment section ug pag-register sa Apaldo 888. Kung gusto ka makadaog og in-ani kadako. Maura na.